Pipila ka mga residente ang mipadangat og reklamo sa Kabalaka sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kalabot sa quarry operation sa barangay Haklupan ug sa barangay Campo 4 sa Dakbayan sa Rizay. Ginihuman nagsige na lang og tagak-tagak ang mga yuta ug bato sa ubos nga bahin. Si Mayor Samsam Gulia sa Talisay siyang bahin na ni Tataw nga kanawato siya og susamang reklamo hinungdan nga gibanduan niya ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagsusi sa maong mga lugar. Gipahibaw usab ang taga Department of Public Works and Highways kabahin nini. Iya usab nga gitawag ang atensyon sa taga Provincial Environment and Natural Resources sa Kunda Penro aron usab kini maaksyonan kay ang Penro man ang naghatag og permit sa maong quarry operations. Amo na ginag-bring up, amo ginag-ibarugan. The authority to quarry was given by the provincial government. So, ang among gihangyo sa city government is we will write Penro, we will write the provincial government of our issues, our concerns, and our complaints so that the provincial government and Penro can find ways to alleviate the situation there.